Hi guys, good morning. Welcome back sa aking YouTube channel. It's me again, Simpleng Bisaya. So karon guys, padulong ko og Villaggio sa Carrefour ko maadto. Kay gisugo ko ni nanay magpalit og hair color. Kay mag-color man na siya siyang buhok og iyahang mama pod. So ang akong paliton nga hair color para sa iya ha o para sa mama niya. Nya ang kanang iyang hair color kay sa Carrefour man na siya na hanap pa nya mao nga tuyoon jud nako ato dito sa Carrefour kay gitry na kog check diri sa Lulu wala man siya, tapos gitry pud na kog check diri sa Almira wala pud nya ingon mas madam nga naa jud na siya sa Carrefour. So adtuon ako sa Carrefour karon i-check na ko kung naa mapalit ko o maura po na akong adtuon sa Carrefour nya mao ni ang agiana namo padung sa Villaggio. Kay ang Carrefour naaman sa Villaggio nya ang kaning ato agianan under construction pa jud gihapon guys, wala pa'y kahumanan ang construction sa mga karsada, tanan kalsada tibuok Qatar under construction pagyapon, wala pa jud kahumanan in town, ambot na lang basin mahumanan ni karong tuiga 2022. Uy okay sakyanan guys, uy kusog padagan akong among driver. Uy kayong sakyanan kay ang kaning sakyanan kabong kagunayan daw ning sakyananan ni last year niingon among ay ilisa na ning sakyanana. Ang nabuing pong maniho kay ganahan naman kuno siya ingani kay ligon kuno sakyanana di wala dayon si amo palit og pagong sakyanan. So kagang paghapon ang service namo namali manggod pud si maniho pagtubag kay nangutan naman si sir god okay pa ba ning sakyanan, kondisyon pa ba, maayo pa ba nya kang gitubag ni maniho nga okay sir kuan pa man siya sir, nindot pa man siya sir, ligon pa man siya. Wani dayon og palit si tatay. Og karon guys duol na nako diri sa Villaggio na nako sa Villaggio pero wala pa ko sa gate, pero hapit na ko maabot sa gate. Hapit na ko maabot sa gate sa Carrefour. Og mauna ni siya ang gate sa Carrefour guys. Naana ko diri sa Carrefour gate. Ayan, Carrefour. So, naana ko sa gate guys. Muna og nako. Sexy kayo. Og mosulod na ko guys. Og na ako diri sa Carrefour guys. Naabot na ko sa Carrefour. Atong pangitaon ang katong hair color ni madam. Pero before sa ako mo ato magngita sa hair color ni madam, upalit sa kog head shampoo guys. Akong shampoo nga naandan guys, Head and Shoulder na may argan oil. Kaso lang wa na drilain nga wala na ko ba nakakita og Head and Shoulder nga argan oil. Nangita jud ko ato guys kay mautoy na uyunan sa akong buhok. Head and Shoulder with argan oil. Wala na, lukop na nahog tan-aw. Wa na sa tong Head and Shoulder pangakuan ba argan oil. Dugay na ko wa kagamit guys kay wa lagi na mahanap. Baw pantin na lang akong gamit karon. Pantin with cream cell conditioner kay wa na jud nahanap na ko ang Head and Shoulder nga argan oil bitaw. Baw fish out na siguro to.
Nihiyang man unta akong buhok ato. Nya sa nang pangita kay wala naman jud na nakita ang head and shoulder nga with argan oil. Kuha na lang taaning kuan sa punsa na lang. Nya ngita pud ko og conditioner cream silk. Ngita akong conditioner kay cream silk naman guys, cream silk nga violet. Yan, cream silk violet. O maura na siya guys, ang ako ang paliton sa ako ang personal. So maadto na ta sa hair color. Ayan, dito na tayo sa hair color guys. Ang hair color na ipangita ni nanay is sa to ha, kani siya, kani kana excellence, ano ba yun sa ganitong giingon ni nanay, ay kalimot ko purple man siguro to, ay dark brown di ay, dark brown number 3 man siguro to. O nara guys, ayan, tulo ka butang ko gipalit guys. Isa sa akong nanay ay isa sa upatay ka buok, isa sa akong nanay, tapos ang tulo ka mamahasa. So maura nini akong tuyo diri sa Carrefour guys. Muli na ko. Oh, magpa-counter pa day ko guys. Ha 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 ha. Pa-counter pa day ko. Human, mauli na ko guys. O, maura to guys. Salamat sa inyong pagpanood. Salamat sa oras nga inyong share sa ako ang video guys. Ingat lagi guys. God bless. Bye. See you next vlog.